Ay, buntag na gyud. Musta naghatong ako asinda dito? Ako mga tanong kong mangga, maharbis sa baga to. Mga anak, pamangaw na ka mo. Ato duwa na to asinda to. Bali, gini mga anak ka. Naminaw ko tawagon. Kaunto na aron. Pati ako pamangaw. Pamangaw na ka mo da. Naman tay. Unsa man? Ato ta sa asinda na to. Ato na duwa na to nga to. Sa maharbis na bambu nga. Ako to kuhaw ng ato armasa. Para matatay madangat to. Wala namang good nga city to. Ano gahit naman eh. Oh, sitihan ba na? Asutihan, asutihan. Kung tayo ni, di pa ni kabuto. Amo day tay. Na, Sige tay. ha, si, ako na ni, Sige, kung sige, mga ta. Tara, sunod ka mo ha. Oh. Ay, mga anak, kung danay maharibos din ha. Ismail, kada ko siya ninyo, may bonus pa ka mo. Ah. Perti ako na tay. Da ang papel. Ako ni hatag ninyo. Usahan ninyo klaro. Matuod nila sa kalmar karon guri. Kung matuod nga kita ang tagiya ni sa hacienda ha. Dun tumo lat Purcell. Ha? Di ba ligyan naman ni mo tay? Yabag, Mataliktad man guna ninyo pasa. Di ay aw. Ah, Oh, sakto na. Original kay na na nga papilis. sakto na. Na, mada nga mga higat inaha. Ito, higat nga sindaha. Oh tay. Bord, mato sa tabord kay nay ipabili ni Lolo nga gamay nga papel ba? Kay dito lagi nga ipanuduaw ang iyang kayotaan dito. Buhat mo tuon. Oh, sige, tara. Magkuyog ta. Dako ba kay kayotaan mo? Dako kay na may gibili ni Lolo nga papel ni dangar ya. Ah. Mo man ning kuan tanawa gud kay di man Pabili ko di ko kaklaro ani. tanawa. Kuratila. Ang ka. 51 kilometer. Oh, may ato gina siguro og adto kay tingalig maunhan ta sa lain ana kay mao na gibili ni Lolo. Tara, magkuyog ta. Biyan, kay puson. Ato na dalong ko para ang gutad to, di kayo laay ba? Duy, tara duy. Board. Oh, igato na to sa luna ni tatay board. Ay kabla ka board kay di ka magmahay. Tagaan ti kag kapikas lang. Oh, kat maayo hinuna kay na ako'y kapuyan. Oh. Kaya tabi mo na ako. At pero kini si Andre board. Ha? Buhat ang tagalan na gamay mi. Tikpalo Try tram mo tatek dito magdungay. Kaya tabi mo na ako. Oy. Oh, kay niyo yung kana ko di. Ay, yun ta sama. Tara, kay gutom na kayo ko. Bay na to. Kuran si mong bay. Tukuran. Ano ko pahinom. Ay, di ka magmahay ani. Uy, ikaw Andre ba kuragan kayo ko. Tarong sa sadyanan ay. Tara. Asa man dapit an ninyo higat. Mo may kon damay nakaswatер sa papel nga. Mao ko ni diri ay ba? Oh, iba ko dai. Oo. Nindot dai ni tukuran building. Ang kiri punuan sa mga gani, apil magisakop pa kaya pong siguro ni. Oh, apil ni gana mo sa sud. Oo. Apil ka. Kauna na Andoy. Mamaway si Tadribol Street. Ganina na matraglakat. Lagi. Kapoy na sakit ang tuhod lagi. Oo, magpahagin sa Tadiri. Oh, bangin ta. Ay, si Andoy ay niligid na. Hindi na siya eh. Nanubra naman si Inom Mukulapo. Uy! Nadalinas, gawaan. Dadalinas lagi. Kita ba katagadiya tagasa ba kani mga tawhana ay? Nagano? Uy. Mo pila nila. Ka nga. Di mo nilulo na ba lagi tatlo. Abating nagira na diri ka. Wala kontra. Tao. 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 Siya pa naman to, ha? Ano gibuhat ni diri? Ko siya ba? Ngari ni kay. Nagbantay mi sa luna ni tatay. Ikaw ka? Dagan ka na ako. Wala siya mo tatay. Iwas ka na. Hindi na sinda. Na titulo. Titulo. Namin titulo. Titulo. Gusto mo utanaw? Oh, Oh, tanawa. Oh. Tanawa, grabe. Oy, Gamay ana. amo nagpasirukan. Pasirukan ninyo, tinuod. Amo nagpasirukan. Oh. Tinood na ay. Tinood. Tawa ko no, tinood na. Tinood. Klaruhan ninyo. Klaruhan na ninyo. Ah, dili na nawayo eh.
Di na mayo. Amo na tinuod. Gamay ang inyo, dako na mo. Gamay ang inyo. Kagamay ang inyo. Parehas lagi na sila color, di na maoy. Musupak naman yun. Dako ang amo, dako. Dako pa yun ang ilalagay, master. Pagurong lagi andoy. Pag mainom gani ka, ayaw ibutang sa, isuot sa tiyan. Ngat. Oy, dakan. Mabuang mo, paano mo nga live? Uy, adoy! Soda ka rin! Adoy! Diyan sila Carlos. Bago! Master. Dirito, master. Dirito. Oh, sige! Adoy, sunod! Nangangkor sa lula sa akong tatay. Ato anak kayo, ano kakalo. Isang bala ka lang! Master! Pinagulatan mo ako! Bakit iso? Tatlo kami! Mutik na ako maigo. Malakas ng high power ang arbas niya. Batain ni mo. Tako dia, kamigo ka. O magay panghilo. Amo. Hindi ko mabisin ho. Wan balag di ko matagaan di ko sa inuluna. Kaya wa pa ko iliwat. Uli ko. Ay, dalawa naman. Pasinsin na kayo. Hindi mo makakitay. Uli ko eh. Uy, asa na ka? Bird, kita lang daw, Bird. Makaya kayo na to. Ay, kabala ka, Bird. Kitungaon lang ni nato ni. Oo. Natungaw ni Miyuta. Matulog ko eh. Bakit inagaw niyo yung lupa ng kaibigan ng lolo ko? Walang kayong hiya. Uy! Hindi na kayo makakatakas rito. Dahil amin tong lupa na ito. Hindi ko kayo patagalin rito. Wop! Hindi na ako ron. Kumaan. Ayaw niyong umalis ha? Itong sa inyo. Oh, ako na lang usa. Si Bubog, naigo na. Bahala na. Musukol ko. Yap! Ligo. Sa tuha! Isara na sa tulo kami! Ani mo ay! Yamat. Nagbarog yapon bisag kong naigo na susi ka pala. Tuyo mo.